Dito sa Barangay Rugungon mga kaigsona, itong inabi si Barangay Kagawad Ilik Alvin Punto, napili pagkakagawad sa miagi nga eleksyon. Ayun, kagawad no sa imong kadaugan kung sa mga plano nimo mong ikaw magigipili gisaligan man jud ka sa mabagang duot pud sa katawhan diri usan po kasi lang gipili unsay mga programa nimo nga imong gisaad sa katawhan kagawad, pwede ba pabati nato pinagi diri sa social media o imong masabi sa atong istasyon sa Freedom Radio 91.5. Okay no, so una sa tanan no, maayong buntag sa tanang naminaw sa kahanginan no. Una nga akong ipahayag sa kahanginan nga salamat ko una sa akong mga supporter no. Ug uban sa wala po nag-support sa ako, pasalamatan gyapon nato. Basta nasulod na sa Barangay Rugungon, nagpasalamat ko sa inyong dako nga suporta nga nung nasulod ko sa Magic 7 no. So sumala sa akong plataporma di gobyerno niadtong nagpadagan ko pagka Barangay Kagawad, isip ako sang kanapili. So ako yung ipatuman kining peace and order sa barangay. Ang peace and order no, maoy usa ka mga mahinungdanon no na i-implement nato sa atong barangay. Kay giingon nila kung asa ang kagubot na adi ang kalisdanan. So na adi ang kalisod sa pamuyo. Walay maayong tulog, walay maayong panginabuhian no. Kay naaman ang kagubot. Tapan kung naang kalinaw na ang maayong panginabuhian o maayong panamuyo sa katawhan sa barangay no, labi na sa Barangay Rugungon nga 3 ka tribo ang nagpuyo. So manang akong gisaad sa katawhan sa barangay Rugungon nga ako gyung ipatuman pinaagi sa peace and order kalinaw ug husay. Singa na ang inyong madungog no, so kusbo nako daghang salamat sa nagsuporta ug sa wala nagsuporta.